everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Ayaw sa makahal ako na makuha na ako ang pink na malata. Oy! Namuwak naman di ay ang mga rosas din eh. Ma'am Julia, iuli na ko ang akong malata. Oy! Helena, unsa ko ka nang imong gipanulti? Kaisog ba nimo? Buntag pa ganing sayo, imo na ko pasanginlan nga kawatan. Ayaw na lang pagpakaroon ingnon, ma'am. Nahibaw ko. Ngayon artista lang ng imong kabuutan ko, nuhay na mo. Kasi nagsulti nimo nga inartista lang ni. Ang imong kabit ba? Nga si Lando? Ayaw na lang pagpakaroon ingnon, ma'am. Nahibaw ko nga ikaw lang ang tunay rason kung nanong imong kuhaon ng akong pink na maleta. Helena, naunsa man ka? Hubog ka? Nga nugod taon nga imo man kong pasanginlan. Bisag unsaon nimo og tago ang tinuod. Wa ko'y gitaguan karon, Helena. Pero, nganong nawad-an ka man? Tingali nagdanghag ka. Gilong ka ba nga kung bayo o gikuha ang maleta? O wa ko'y laing kaaway inig dapita. Ikaw lang, Ma'am Julia. Helena, nagpaubos na taon ko nimo, day. Anong imo man kong himuong kawatan? Nganong milakaw masagaw kadlawng dako? Ha? Unsa man kay imong gilakaw, sama nako. Nag-unsa man na sila sa Ma'am Julia o si Helena des greenhouse. Manang, Ay, unsay kinili mo sa gawas? ay, si Ma'am Julia ba o si Helena nagharong. Unsa? Dali, moapil ta. Ayaw. Pasag na sila nga maglalis. Uy, mga lalay mantang Helena do. Nagsusi lang ka na si Lina sa nawa ni Malita. Unsa, nawag ta nga sila nagmalita. O manang, ug nagduda siya nga si Ma'am Julia ang nagsugo og tao aron kawaton kini. Oh, makapahipong lang. Nagpahiyom raman nas Ma'am Julia. Samtang si Helena, suko kaayog naong. Naunsa naman ka, Helena? Bisag unsa naman lang ang sud sa imong aron lang madaot ang akong pagkatao. Way laing tao nga makahimo sa pagpanghilabot sa mga butang gawas nimo, Ma'am Julia. Busa iuli nako ang akong maleta. Kung dili ni nako iuli nimo, unsa may imong buhaton? Misiga man gud ng imong mga mata. Ayoko gagita, ma'am. Gihagit ta ka. Wa na giday makatupong sa imong pagkadaotan. Ikaw na ang nagsulti nga daotan ko. Pero buutan ko para sa ubang tao, Helena. Iuli nako ang akong pink na maleta. Unsa man gid ka importante nimo ang imong maleta, Helena? Naagyaday ni nimo? Hosto gid ka. Ni anak ko ang imong malitang pink. Hayop ka! Unsa? Ako hayop? Tabaga ko. Unsa man gid ka importante para nimo ang sud sa maleta. Unsa may gamit sa mga karaang pictures nimo og sa imong lampin, ha? Naagyaday nimo ang maleta! Oh, ang kuno nako nga naanak ko ang maleta. Og usa lang nako katawag, mahimo na kining abo. Ayaw! Ayaw kiniksulog ka!
Hala, naunsa man nas Ma'am Julia. Nagsige man na og katawa. Samtang si Helena, nabala ka ang naong. Dali, magmarites ta. Ayaw lagi. Muduo lang ta nila kung pasakitan ni Ma'am Julia si Helena. Pero kung si Helenang makapabor, ay dili natutabangon si Ma'am Julia ha. Nahibawon ako. Imo ning ipakita ni Alejandro, no? Nahibaw ko nga imong gibasa ang tanang unod sa diary ni Celes ngadto kang Alejandro. Hangtod na ang katapusang bahin nga mimabdo si Celes sa presohan. Og nahibaw ko nga ikaw ang anak ni Celes, Helena. Og ang sod sa maleta ang imong ebidensya nga mangmatuod nga ikaw anak ni Celes. Og imo ning kamiton aron magpaila ka na ni Alejandro, dili ba? Og nagtuo ka nga ang kunon dayon kang anak ni Alejandro kung makita niya ang mga butang ni Celes og ang imong mga litrato. Pues, sultihan takaday. Wa kanay ebidensya nga ikapakita ni Alejandro nga magmatuod nga anak kaniya. Kay ako ning ipasunog. O kinsa man ang pasunugon mo? Ang imong kabit? Si Sir Franco? Kung dili nimo iuli na akong pink maleta, muadto ko sa taas ug akong sultihan si Sir Alejandro sa akong nakita ninyong tuha ni Franco. Nagkahawak mo diha ng kahuya. Sige, sulti si Alejandro. Aron atakihon siya. Pangita og paagi nga mamatay si Alejandro, Helena. Sultihan talang kang daan, daya. Kung unsay mahitabo, konsultihan nimo si Alejandro nga kabit nako si Franco. Mainsulto siya, masakitan, og atakihon. Nurse ko. Nahibaw ko unsaon sa pagdil ang mga pasyente sa daot ng balita, Ma'am Julia. Isugal nimo ang kinabuhi sa imong amahan, Helena. Mituon ako nga ikaw ang anak ni Celes nga iyang gianak sa prisuhan, Helena. Apan dili ka makapaabot nga tugutan ta ka nga makapauli sa imong kaugalingon ngadto kang Alejandro. Nakakita kay ining papel? Dili. Unsaon na nimong suwat ni Mama Celes? Sunugon! Ako ning giligo daan o gas aron dali rang musiga. Ayaw! O say ayaw! Nasunog na day. Okay na. Wa ka na'y suwat gikan sa imong inahan. Pweh! Mga lood mo! Panugon pa! Hayop ka! Bisan taon sa bahis ka! Aray! Nagkauras lang akong tao! Demonyo ni Maunga! Aray! Aray! Di ay nabuan! Ay! Agar! Tabang! Tabang! Hala, tanawa. Gibugno ni Helena si Ma'am Julia Lando. Nasuko bayo si Helena. Mahinay kami niya si Ma'am Julia. Oy, Lando. Ay, pasag din ang malditang Julia nga mabugnoan, ay. Muape na lang kong bugno, be. Bisan taon sa bahis ka yun! Hilaptanon ka! Taas na ko lang ang pasensya ni mo, pero imo pinagditon! Akong naong! Ayaw kong ilibot sa lapok! Panuway ka! Imo na kang pasukon! Gusto gid kang kamatay! Ma! Uy, ganito. Nalagyan ka na kong make-upan. Buset kang alimala ka, buset! Bantay ka lang ako! Ipapriso tayo! Balit dire! Huwag pa kumahuman mo, demonya ka! Demonya ka! Huwag na makatupog sa imong pagkain!
demonya! Helena. Helena. Hindi mahimo nga mahinikan ni mo si Ma'am Julia. Day, husto tuod to, day. Husto yun, day mong gibuhat, day, Helena. Gimud-mud ni mo siya sa lapok, day. Kaya sa lapok man siya gikan, sa lapok siya pauli. Ay, suwat. Gisunog niya ang suwat ni Mama. Helena. Ay! Hilam! Kuha kong tambal ito. Busit ka. Maligo ko. Mama? Naisaman ka? Kasi may nagbugno ni mo. Si Helena. Ipapriso ko tong animal. Iya kong gimod-mod sa lapok. Kaya nga naman, ma. Ha? Matod ko, nga anong kimud-mud ka man ni Helena sa lapok. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.